Baby boy. Niabot lagi ng desisyon, baby boy. Napakasla na duty ka. Pastor, guwapa kay kong bride. Ikaw banaha ka, wag kay pulos ba magsigira kadlaag ka, tulog ra ka diri sa balay. Banaan ni mo eh. Say diri magsigyaw-yaw na buknoy. Nga wa jud kay trabaho diri sa balay. Kauntulog ra ka. Karon na ganita nakarelax, hikag duty. Inganaon pa tanan nimo? Unsa man gyud gusto nimo buknoy, kauntulog ra ka wa kay trabaho? Madugay na mong batasan, babe. Biyaan kag banana. Oh biya, wa ko'y labot. Sure jud ka, nga di ka mo pugong. Ano pugan man tika? Unsa ka? Gold. Sobra na kay ka ba? Wa ko'y labot mo unsa ka. Nya sure na ka. Aw, kung mamagali gusto nimo, magbayot na lang ko. Magbayad day ka, pungkol ka. Aw, gihagit ko nimo ha. Sige. Layas ha, ay nagbalik. Baby boy. Niabot lagi ng desisyon, baby boy. Napakasla na duty ka. Pastor, guwapa kay kong bride. Wa ko'y labot. Visit ka, pastor. Dili lang yun nga itong batasan akong asawa. Dili siya kumain nga ani. Salamat rapod ko. Do, nalipay na imong bride wala. Klaro kay pastor, nalipay gyud na siya. Kawala niyo ko nga ito. Napugos na ko. Pastor, wa man ta nga G. Baby, nakabutoy man siguro ni pastor. Pastor? Pastor? Baby. Asan man nakuha? Sa Disneyland na gikan. Paghilo mo, kanang ritual ko. Pastor. Kasla sa mibi. Unya na ng adik-adik. Okay, magsugod na ta. Nya unsa, ready na mo? Pastor, tarong nga saglito. Hinawayan ka ba? Mura ka gwapa. Sige na. Kasla na mi. Wa ang dagang istorya. This is the ride. Tay sabi! Usay ride! Ani ba? Pastor, nasubraan na ka ba? Pag-case na mo ba? Igaya ka niya! Pre, ikaw na po. Pre, dako na kay karga, pre! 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 Lami na kay ilupad! Sabay rata! Agay! Uy! Igaya ka niya! Pre, nagpalat, pre! Bullshit ka, pre! Bullshit ka, pre! Asa naman tong banaha to, oy? Ganihara jud ko nangita ato ba? Ay, tuarang kanahan o, nag-adik-adik na pod. Buknoy! Ganihara ko nangita nimo ba? Pre! Imong asawa! Ayaw kahadlok, pre! Naan na to sa Matrix! Bullshit ka, pre! Bullshit ka, pre! Matrix, day ha? Karon lang katawa na ka! Pre! Ay kahadlok sa asawa! Kita may gahi dire! Ay, gahi, day ha? Pre! Padulong na, pre! Ako'y bahala, pre! Uli, paragod, ganihara ko nangita nimo ha? Ba't lungod ka kang